pili tag laptop for my vlog. So, see you there in a while. Train station, yabot na ta. So, Milan train station, maglukat sa ticket. So, 30 pa ang train. Ganay ko nakaingkod, abot naman dayon. Pila ram to ka minuto, 13 minutes. Nakabot na ko sa Taijo. Padulong ko sa bus station. Sakay na po bus padulong Luchao. Mo na ang Taijo train station. Ako Luchao. So ako ato na akong amigo nga si Mark. A few moments later. Anak ko sa balay na Junril. Maayo ta din be. Sa tao dere. Ra. Ra. Wey! Tignan kayo! Kung ngayon nanonood kayo ha? Di kayo nag-subscribe ha? Mare balay ang Junril. Ikaw pa kayo. Tao dere be. Wey! 30 minutes to ato mi Cyber City milit ming laptop. KFC mga Welcome to KFC. KFC kay close pa tanan mga Chinese restaurant. 4 pa mag-open ang mga Chinese restaurant, so KFC may fast food, maray madali-dali. Pero ang ilang giserve dinhi dili sad ka ng kuan. KFC nga same sa ato ang ilang pagkaon. Ang ilang KFC dinhi di pang service
Chinese style. Yan is J-Kane. J-Kane. Tapos ipaano mo din yan, subscribe mo din sila sa channel ko Sure. Again mo dun sa Mahilo. Subscribe na kayo sa channel ni Jessica. Hi guys! Ano? Please subscribe to my channel, Teacher Jessica. Just click. May ganon. Saan ba? Go here. Ay, saan? Wala. Saan ba? Nakara ko, bro. Yan eh. Oh. Tapos? Tapos? Kaya na may rice. Okay. Pili ang may rice din is kuan. China. Ano to? Ano to? Bakit na? Saan mo ito, ba? Daghang ka ni pagkaon ba? Di lang mo mag-subscribe ba nga mo? Naon ta? Hey! Panin! Ano na, may? A few moments later. Ah, nagkaon, busog ay. Kabaos. Kabaos ang manok. Lamig kayo! Amek kayo. Busog kayo. Okay kayo! Okay kayo. De? Tekan kayo! Why kaya? Ito na may Cyber City. Couple sweater, oh. Woo! Couple sweater. Play it. Ang nanay. Hey. Hard to say. Ano yan? Cyber City. Cyber City. Ni hao. 你好。您好，你欢迎光临台都电子数码城。等一下，等一下，你叫什么名字啊？您好，哎，欢迎光临台都电子数码城。就在什么说？ Tagpila man ka? 您好，欢迎光临台都电子数码城。 Tagpila ka? Tagpila man 您 ka? 好，欢迎光临台都电子数码城。喂，你好。您好， Ooh, Christmas feels. So, muna yung Cyber City. Dinahin ang lugar. Kung ano yung bra, diba? Tanan, gadgets, electronics, tanan na din makita. Tanang gamit repeke. May din siya na. Joke. Ano eh. Mga high quality. Ano mo na eh? Ganang paan? 爱吃，多少钱啊？对，跟你上次买的那个配置是差不多的。 Para sa... Magkapara sa atin, no? Lab. Sama, bra? Graphics lang, bro. Graphics, bro. 2,000 years later. Kahit man gimig. Maka-edit na siya sa ano. Na, kuha na, last, ano mong ilis, palit, MacBook Air. MacBook Air. How do you feel now? Vlog na this. Let's get it on. So may masulti niyo yung mga subscribers. Palihog taon, subscribe mo, maloy mo. Nag-invest na ko para sa akong vlog niya. Di mo mag-subscribe. Di mo malain na. Subscribe ka. Subscribe. Yun sa may kasulti mo na nga sa gamay. Pauli na me. Muna mong kuhan. Shopping. Ay, lagi cool. Muna mong shopping. Subscribe ka. Subscribe.